to Maximizing the Gospel of the Kingdom with your pastor, Nick Harris of AKMJC, Apostolic Kingdom Ministries of Jesus Christ. Good morning, welcome sa atong tulumon, Maximizing the Gospel of Kingdom. Sa ngalan ni Dr. Mike Nies sa DXXM 97.FM o sa Technical Department Digigaga o may gumano sa pang AKMGC Bunawan Malipayo nga nagatulol sa atong mainitong pagbati o pagpangumusta sa atong tang mga suking tigpaminaw. Nagasunod sa atong tulumanon, maingon man sa atong mga FB viewers sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta? Kaninyong tanan maigsuon. Ug nagapnaot kita nga kamong tanan na sa kapiskay kay kag kasibot labot sa pag-alagad sa Ginoo. Atong gitimbaya ang atong mga pinalanggang mga kaigsuonan sa entire Davao region, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Oriental, Davao del Sur, Davao Occidental ug tanang mga siyudad nga naglangkob sa Davao Region, Mati City, Panabo City, Tagum City, Island Garden City of Samal, may manasab ang Digo City, of course, ang atong pinakamayor nga siyudad, ang Davao City, Maxon. Good morning sa atong mga early viewers, si Noy Manaungsong, no? Diha sa May Manay. Good morning sa Brother Noy, kung kay Jean Kumahig Orbilio, meron sab kang Eric Lindo. Good morning. Asa bang kakaroon, Rick? Narabakas di Bungko, na nagkasamanay. God bless. Usab ang gitibaya, magsuon ato mga igsong mga OFWs o dili basta-basta. Sa kita nga dili lalim ang inyong papel nga gigampanan samtang nagkatrabaho. Then ako na huna, sab ka mo sa inyong mga pinalangga ng mga ikso o mga pamilya dire sa Pilipinas. We are praying for you. Sab atong ginatimbaya ang atong mga igsoon, ng mga nasa government service, mga frontliners. Ang Diyos magpanalangin kayo kaninyong tanan, mga igsoon. Huwag atong gitimbaya, mga igsoon, ang tagap Panabo Central Elementary Schools presided by Ma'am Caroline Arado og of course with Lloyd Perez, Ma'am Melissa Marquez. Amen. Og may umasab kay Sir Edgar Atwill na gayit Lurin Kim Kenken kang Mray ug sa iyang mami no, siyang Ma'am Bini Aquino. Og may umasab kay Sir Joel Marquez diya sa Navarro High School. Amen. Laigo ng Diyos. Good morning, sab, kay Lorna Bitia. Good morning, Pastor Nick. Si Perez, God bless. God bless, sab. Ang Diyos, may panalangin ka na itong tanang mayroon. Ang sab, gitimbaya ang ato mga pastors sa United Pentecostal Church spearheaded by Pastor Rio Bandoy sa Southern Mindanao District. Good morning, sab, kay Pastor Lino Kaya diha sa May Davao Occidental sa May Santa Maria. Pastor Shem Banilia, Pastor Henry Sasing, Pastor Mario Magno, Pastor Julius Abad,
Pastor Jesus Agbonis, Pastor Rick Villamor, and of course, Pastor Alex Marquez, at itong Pastor sa Digos. Good morning sa diha sa sa nga naning kulo sa bak, no? Sa itong mga pinalanggang mga eksoon diha kay Al-Al, Sal, Rus, o kay Kapitan Kurog sa kulo sa bak, o may ngunman usab kay Mary Katjawan, o Mary Lasib Katjawan ang itong gagaw diha. Kumusta, Mayor, no? Ang Diyos magpanalangin. Kung sa akong soon, ang pastor na to diha sa Digos, sa Colon, sa Bak, Mimit, Perez, and the family. Talagang ng Diyos, kumusta ka ninyo tanan, may soon. Minaw tanong kiawit, may soon, just to know you're there. Ato sab gitimbaya si Alberto Ando Budadong. Good morning sab dia. Yan kay Arifi Pascual Elika dia sa may padada siguro. Arifi, ang Diyos magaparalangin. Good morning sab sa inyo tanan dia ug sa imong pamilya. Amen. Laing awit atong pamatiyan, may soul, ako'y iniibig mo. Itimbaya na ito pag-usap mga itong mga pinalanggang mga kaigsunan diha sa Colon, Sabak, Matanao, Davao del Sur. Kumusta, kumusta na lang kaninyong tanan. Kumusta na kay Ben Lasib, no? O si Lasib Bitong. Tanan-tanan na ito mga parinti diha, si Elinciano.
course, ato sabgi kumusta si Eliasar Laguisan kaning tagiya sa awit nga ato gitugtog karon diha sa may Asbang, no? Matanaw Davao del Sur. Itimbaya sa amin ato mga taga Bunawan, Davao City. Tanan ato mga silingan, drift, sa palibot at tanang mga kaeksoan. Sa bigay Pastor Danny Pilicano diya sa may Agusan del Sur, sa may sana diya Dan, sa Luis. Amen. May masab, good morning kay Carmelita Inopia. Good morning Pastor Nick, matod pa niya, and God bless sa iyong ministry. And Diyos, magkapanalangin usap Carmi. Gunggiran Dios mo to ta magsuon sa pagampo ning tagnaa sa puntagon. Padayon natong o gusto natong masinati ang kalinaw pakigdait human sa taliwala magsuon sa kalibog o kabalaka sa mga tao, no? Labi na niya inigitawag na ito ang pandemic. Dalay ko nagmay gugmaon nga Diyos, sintak na Ginoos, kabuntago niya kami, uban ang tanang mga kaigsunan, tanang mga Filipinos nationwide, worldwide, tanang mga pinanggaanat mo Ginoong mga igsuon, mga government leaders, political leaders, mga masab sa tanan nga na sa government services, tanan nga mga frontliners Ginoo. Kaya po sab na mo ang tanang mga LGUs, tanang mga barangay captains, Lord, kaya imusap silang giyahan. Tanang mga barangay leaders, Ginoo, kaya mo silang panalangian o banang kalinaw o pakigda mga church leaders, Father. Mayroon manasab, Ginoo, ang imo mga kanakan, nga padayong nagaduol ka nimo o ba ang paghangyo, pagpangalyupo o pagpangamuyo, Ginoo, sa imo giya mga panalangin. Nabaw sa tanan Ginoo, ihatag ang panalangin nga mao ang pagkalinaw, pakigda ito ang pagkamatarong Ginoo, mga elemento nga nagalangkob sa imong giharian. Giyahi, gasahi Ginoo ang imong mga anak ug kusog ug maayong panglawas. Bisan pa Lord God, among gidecree, gideclare Ginoo ang spiritual immunization
gikan sa imong mga kalangitan Ginoo, alang sa imong mga anak. Dalaygon ka. Continue to speak to us, Father, through your words. Tuod ka ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Salamat ug salamat gayud Ginoo. Amo gitunol gibalik ang tanang dugog himaya. Bisan pa ang mga panalangin niining maong buluhaton Ginoo. Ang tagiyan ni nimong istasyon Dr. Mike Nis, ang technical department TG Gaga ug ang tanang mga supporters Ginoo, padayon nimong panalanginan sa ngalan ni Jesus. Amen. O gatong gitimbaya dai si akong igagaw si Linciano Lasib. Patubanya, good morning Pastor, watching from and listening here from Barangay Colon Sabak, Matanaw Davao. Good morning sab, ang Dios magapanalangin. Salamat kayo sa maong awit maigsoon o sa bisa pa sa prayer nato karon ni buntaga. Talaygon ang Dios. So, mo ta sa tong pagtuon, no? Series of lesson kini kaya walang dili ni wakasan ang ato ang pagtuon maigsoon. Ang atong word, no, nga basahon, first of all, because we are studying about the kingdom, atong diskubrihon ang katuyuan kung ano nga gihimo sa Dios ang tao. Usang iyang tiunay nga katuyuan nga ano nga gihimo niya ang tao. Basahon na nato magsuon ang mga talata o mga sitas nga kita nato dinhi sa Salmo 8:4. Matod pa niya, unsa ba ang tao nga ikaw matinagdanon man kaniya, ug ang anak sa tao nga ikaw nagaduaw man kaniya. So nindot kayo magso, no, sa kinika palaisipan labot mismo kanimo, unsa ba ang tao? So kini usa sa mga pangutana nga ato ang tagaanon niya og tubag gikan sa atong pagtulunan. Nga matubad niya, unsa ba ang tao nga ikaw matinagdanon man kaniya? So kini nga point maigsoon, naghatag og importansya og naghatag og gitawag nga foundation kung unsa di ay ikaw kamahinugdanon kaimportante sa atubangan sa Dios. Then matod pa niya, ug ang anak sa tao nga ikaw nagaduaw man kaniya. Yung siya diri, kay gibuhat mo siya nga ubos lamang og jutay kaysa mga manulunda. Ug gipurong-purungan mo siya uban sa himaya ug dungog. Niya, may suon. Kung ngano nga ang tao hilabihan ka mahinungdanon alang sa Dios, kini tungod kay ang tao iyang gihimo tungod ni ining maong hinungdan. Pero una sa tanan, magsuon, gitagaan sa Dios o gitawag nato nga high premium ang tao. Regardless kung unsa ang imong estado sa kinabuhi, regardless kung unsa ang imong gitawag nga educational attainment, unsa ang imong gitawag nga financial status,
maanaman kay position o wala, no, sa gobyerno, sa simbahan, no, asa nga entity, it doesn't matter, dili sa payanigson, basta una sa tanan ang tao hihilabihan ka mahinugdanon alang sa Dios. Tungod kay matod niya, una, putting man and giving man rather a high premium, isulti niya diri kay gibuhat mo siya nga ubos lamang og jutay kay sa mga manulunda. Tanaw na to kay Maigsoon sa uban nga version, ang buti pasabot niya nga ang tao kining manulunda nga gikutan diri hurip lamang kini sa Dios. So in other words, sa lain nga version, gibuhat mo ang tao nga ubos lamang og jutay sa Dios. Tanawa? So hilabihan ka taas sa imuhang premium, sa imuhang bili, kay gibuhat ikaw ubos lamang og jutay sa Dios. Hinungdan nga kung balik ko na to katong gisulti niya sa Genesis 1:26, buhato nato ang tao, man sa English nga ang buti pasabot, spirit being. Matod pa niya, buhato nato ang tao sumala sa atong dagway ug kasama nato. So way kapin kun kulang ikaw ug ako sama sa Dios. Kana magsuon basis ngano nga ikaw hilabihan ka mahinungdanon, importante sa atubangan sa Dios, regardless kung unsay estado sa imong kinabuhi. Nagpuyo ka man lamang kaha sa payag-payag, sa bungalo, sa palasyo, magsuon sa mata sa Dios ang tanang tao managsama da. Magsuon way kapin kun kulang managsama da sa atubangan sa Dios, kay ang blueprint pattern sa creation sa tao mauman ang dagway sa Dios. So kung ang tao daghan og kwarta, gamay ra kwarta, walay kwarta, nagpuyo sa balay nga bungalo, palasyo, payag-payag, maigsuon, way naghimo og kalainan para sa mata sa Dios. Kay ang atong face value wala gibase sa imuhang profession, wala gibase sa balay nga imong gipuy-an, wala gibase sa gidaganon sa imong kwarta, gidaganon sa imong balay, gidaganon sa imong sakyanan. Gibase ka na sa usa lamang ka pattern, blueprint sa creation nga mao ang dagway sa Dios. Usa gani kining dagway, mao kini ang gitawag nga character. Mao kini ang gitawag nga identity. Mao kini ang gitawag nga pagkamatarong o pagkabalaan. Nga ang buti pasabot, nga ang tao, no, he will function on the basis of the image of God, which is His righteousness and holiness. Nga ang tao sa magsugod sa iyang paghunahuna ngadto sa iyang pagsuti o sa tanan niyang buhaton, gibase sa basihan nga mao ang dagway, nga mao ang pagkamatarong o pagkabalaan sa Dios. Nga pinaagi ni ana, naghimo kana siyang gitawag nga safety kang bisan kinsa may suon nga ato ang hunahunaon, sa hunahuna palang daan
ato lang gipanalanginan ang tanan nga tao. Okay? Uga atong hunahunaon ang kaayuhan sa ubang tao, dili ang ato lamang kaayuhan. Sa dihang kita musugod ang sulti, ang atong isulti, magsuon, puro kaayuhag panalangin sa ubang mga tao, ngadto na sa atong mga binuhatan, nga wala ang gitawag nga pagpanlupig, no? Wala ang gitawag nga pagpamintaha, kundili kaangayan tungod kay maumana siya ang basihan nga himuon sa tao, basihan sa tanang function sa tao, ingon nga gitawag nga human entity. Gitawag siya mankind nga naglangkob sa babay ug lalaki, maigsoon. So ingon siya, kay gibuhat mo siya nga ubos lamang ug jutay sa Dios o sa manulunda. Gipurong-purungan mo siya uban sa himaya ug dungog. Wow. So ang tao di ay maigsoon, gipurong-purungan siya, matod pa niya sa English, you crowned him with glory and honor. Grabe, no? Pasidungog o himaya, maigsoon. Wala nga tama itong gingon sa Ginoo, ang isa, diri na ako ihatag ang akong himaya sa mga linilok ng mga larawan. Hinuno siya ako giningihatag sa tao. Tama sa ato makitag mabasa. Dream so on sa Salmo 8 versikulo 5. 8:6, matod pa niya, binuhat mo siya nga agalon sa mga binuhat sa imong mga kamot. Ang tanan, gibutang mo sa ilalom sa iyang mga tiil. Okay? So, ano? Ang tao mo'y magbuot sa tanang mga butang, pero dili magbuot sa ubang tao. Kung dili magbuot sa tanang mga butang. Okay? Unya kining ato ang gitawag nga pagbulutan, magsuon, para kini sa tanang mga binuhat sa Dios, mga resources of the kingdom, but not over another mankind. Ang ato relasyon nga to sa lain nga mga tao is through collaboration. Nga ang ilang mga expertise, ilang imong i-collaborate sa ilang expertise, magsuon, o nga maghatag siya gitawag nga katahum sa tanan ng mga accomplishments, achievements sa tao. Nga mo nagingon pa ni Althea Gibson, whatever achievements man may accomplish, somebody helps him and somebody helps her. Bisan usang butang nga ato nakabot, doon nagay tao nga nagtabang nato. Mato kag Mount Everest, do not do it by yourself. No, sa pinakataas nga mountain peak sa tibuok kalibutan, maigsoon, nga at least mga 28,000 feet, more than 28,000 feet above sea level. Di ka pwedeng muadto didto nga wa kay kauban. You must go there with a team. Nga kay naay kauban. Kay kung ikaw ra usa, gibutang nimo sa dako kay nga risgo ang imong kinabuhi. Busa, kinahanglan nga duna kay kauban. So, sa kinabuhi nato migsuon, di nato pwedeng buhaton ang bisan unsang butang nga walay collaboration sa uban nga mga tao, because gidesign ka na daan sa Ginoo migsuon. Testing ya to kag kining kwan, kining bisag diha sa Mount Apo nga ikaw ra usa. Lisod siya magsuon. No? Kaya mo kram imo tiil, mahutan kakahag tubig o pagkaon, mulay mo tabang nimo. So, mo na siya ang prinsipyo sa kinabuhi. Gihimo na sa Ginoo nga bisan paganig mismo ang Ginoo nga wala na'y makapugong, way makapaggang kaniya, mahimo niya ang tanan. But he chooses to collaborate with man. No, iyang gipili ang pag-collaborate sa tao. Maingsoon,
gihimo niya ang tao o gitugyanan magsuon sa tibo kalibutan. So mahinungdan ang matod pa niya di sa 8:6, binuhat mo siya nga agalon sa mga binuhat sa imong mga kamot. Busa, ato ang tanawon kining mga pangutana, o labot ni mugkanako, labot sa tao as a human entity. No? Una, yun siya, nga sa kadaghang mga tao sa tibuo kalibutan karon, daghan kayo, majority gayud, daghan gayud kaayo ang wala masayod sa ilang sa hinungdan ngano nga sila naglungtad. Hinungdan nga bisan doon na pa sila ginatawag nga so-called success in terms of education, so-called success in terms of financial, no, in terms of technology, advancement of technology or whatever, so-called success, they achieve. Pero daghan ang wa masayod kung ngano nga sila naglungtad. Okay? Nga to the extent na igsuon ang ilang mga resources wala magamit sa basis nga gi-establish ng daan sa Ginoo nga ang tao mag-function nga mugamit sa resources, no, sa yuta on the basis of the image of God, no, gamiton siya base nga ibase sa pagkamatarong ug pagkabalaan sa Dios, dili lang para sa personal magsuon nga glory kundi sa glory o kahimayaan lamang sa Dios. Hinungdan nga dunay mga tao nga naabot na nila ang gitawag peak of tawag nga earthly success. Pero takulaho lang may son, mayabu. Uban, nag-suicide. Noong uban may son, niadto sila sa mga bisyo. Nahimo na silang gugdunon hinoon sa balaod. Tungod kay naman, wala sila kahibalo labot sa ilang existence o paglungtad. So sana kadko kayong rahidya may son. Una, nga pangutan na kinsa man ang tao o unsa man ang tao. Natutugtugaan kayo na gamay nga gitawag natong bahayag, no? Then ikaduha, ngano nga ang tao gituga o gihimo sa Dios? O ngano nga ang tao gibutang man dinhi sa yuta? Og sunod, unsa man dai buhaton sa tao? Human nga siya gihimo, no? Human nga siya masayod sa iyang identity. Human siya nga masayod sa iyang katuyuan. Kinahanglan masayod, human siya nga nasayod nga siya di ay na-assign diri sa yuta. Gi-assign ang tao diri sa yuta. Ugong sa iyang buhaton, nga asa di ay siya gikan? Ugong sa pod ang iyang mahimo? Ug asa pod siya padulong? Ayan. Muna ang mga pangutana nga maigsuon na sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Nung kinahanglan ang mga tao masayod ni ini, importante kayo ni. Unsa ang tao? O kinsa man ang tao? Ngano nga siya gihimo? Ngano gibutang man siya sa Dios diri sa yuta? Unsa may iyang himuon? O asa dai na siya gikan ang tao? Unsa may
iyang mahimo og asa siya padulong. Yan. So kinahanglan kining mga pangutana matagsatag sa og tubag. Aron sa ingon ni ana magsuon, walay gitawag nato nga trahedya, mas masugamakan sa tao. Human ang tao makaangkon gitawag so-called success. No? By the measurement of worldly standards. So kinahanglan ang tao masayod gayud ni ana. So ang tao ba resulta ba kini sa gitawag nga evolution? So na mga usa sa mga pangutana mayson. So unsa gyud ay no ang hinungdan nga ang tao gihimo? Ang tubag mao nga ang tao bunga siya o produkto siya sa harianon nga buhat nga tinuyo ang gihimo sa atong magbubuhat nga mao ang Dios. Ang tao magsuon naglungtad ingon nga partner sa Dios diri sa yuta. Bukan hinungdan nga gihimo sa Dios ang tao ingon nga iyahang kapartner or katambayayong. Mahinungdan, maingon siya, magsuon dito sa Genesis 1:26, ug sila magabot. So, gihatag sa Dios ang gitawag, magsuon nga trust and confidence. Tungod kay naanamay, naka-built in naman sa creation sa tao ang katong gitawag dagway sa Dios. So, ang Dios huwa siya kahadlok nga magdiligar sa tao nga magbuot diri sa yuta. Pero ang pagbulutan nga gihatag sa Dios sa tao dili sa laing tao kundi magbuot sila sa mga resources sa yuta nga kini gamiton aron usab ipanlangin sa kaubang mga tao sa nasod ug sa gobyerno. Kaysa pag-ingon sa Ginoo nga buhato nato ang tao sumala sa atong dagway ug sila magabuot. Sa English na mixon, let them have dominion. Kining pulong dominion ang buot ipasabot niya ni state government. Ang gobyerno sa usa ka nasod. So gihatag sa Dios sa tao nasod ug gobyerno. Diba? So dako kay ang tao og responsibilidad og gitawag nga accountability ngadto kang kinsa natural sa Dios. Kay siya man ang nagbuot sa tanang butang, tag-iya sa tanang butang. Siya nagabuot sa tanang butang, pinaagi kanato. Pinaagi sa tao. Now, maurag ang katapusan sa tanang mga butang madiskubrihan lamang nato sa sinugdanan sa tanang mga butang. Aron daw ato makita no? Usaw nato pagsugod kinahanglan tan-aw nato ang gitawag nga finished product. So para sa Dios, ang finished product nga ang tao magbuot sa yuta sa basihan nga mao ang pagkamatarong ug dagway sa Dios. Busa, sugdan nato ang atong pagtuon sa pag-huna-huna nga ang tiunay nga plano sa Dios sa kabuhatan. No? Kung ato ang pangitaon, susihon, tunan o sabton ang gitawag kabuhatan o creation, una, kinahanglan masabta nato ang atong magbubuhat. Tungod kay ang iyang tiunay nga katuyuan sa usa ka produkto nga iyang gihimo naanadaan kana sa huna-huna sa atong magbubuhat labot sa produkto iyang gihimo nga mao ang gitawag mankind o gitawag human entity. Okay?
So hilabihan kami nung danon. So just follow me very closely, no? So busa sa pag-discovery nato sa katuyuan o ginungdan alang sa pagkahimo sa tao o ang iyang paglungtad, kinahanglan nga atong masayran ang huna-huna sa Dios. So ingon nga mga anak sa Dios, kinahanglan masayod kita sa huna-huna sa Dios. Humanian, walay lain nga nasayod sa produkto kundi ang naghimo sa produkto. So ang nasayod lamang sa imong tinuod nga function ining kalibutan na walay lain kundi siya nga mao ang atong buhi nga Dios. Now, nagtuo kita may tungod sa gingharian. Deklaro man kayo ang Biblia, sinugdan, no, sa Genesis muro palang daan na sayod kita nga ang gihimo diay sa Dios, ang gihatag sa Dios sa tao, mao ang gingharian, dili religion. Ang usbon, kingdom is God's idea while religion is man's idea. So, adto na to ang huna-huna sa Dios labot sa gingharian. Ang iyang ang origin sa pinakauna nga gingharian. Una, hilabihan kami nung danon nga ato masabtan nga sa wala pa ang tanang butang naana ang Dios daan. Sa wala pa ang tanang butang naana daan ang Dios. Tungod kay ang Dios, He is from eternity to eternity. Gikan siya sa walay katapusan hangtod sa walay katapusan. Nagpuyo ang Dios sa gitawag eternity. Samtang kita nagpuyo sa gitawag og time, sa panahon. Nga ang panahon og time gihimo sa Dios. Pero walang Dios nagpuyo sa time, nagpuyo siya sa eternity. Eternity is a long, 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 long time. Wala siya'y sinugdanan, wala po'y katapusan. Ug mao na ang Dios diha siya nagpuyo sa eternity. Ang pulong Dios nagpasabot nga siya naglungtad sa iya lamang kaugalingon. No, muna daghan kay gusto mo sulay sa pagtugkad sa Dios. Moabot sila sa punto may suon nga di na lang sila motuo sa Dios. Di ba? Gusto nilang tugkaron gayud pag-ayo ang Dios. Pero mo resulta na lamang sila sa kalibog. Mao pa'y hinungdan nga ang mga tao, ilan na lang gideclare nga sila mao ang Dios. Ang uban gideclare nila nga ilahang bahandi mao ang Dios. Mao na parte ka violente silang kinabuhi, no? Pero ang Dios migson pati ninduta kay walay ang gitawag panlupig pagbintaha, no, sa paagi nga gi-establisar sa Dios. Kay bisan pa gani ang gitawag leadership sa tao, dili man ibabaw sa laing tao kun dili ibabaw management kana siya sa resources sa mga bahandi nga diri sa yuta. Now, ang Dios atong usbon nagpasabot nga siya nagalungtad sa iyang kaugalingon. No, sufficient siya sa iyang kaugalingon. Gihulagway siya nga usa ka binuhat or a spirit being nga walay gikinahanglan kang wala magkinahanglan ibisan kinsa. Si tinuray lang ang Dios wala man nagkinahanglan nato.
Pero kita mo'y nagkinahanglan sa Diyos. Kung maminaw ka sa pulong sa Diyos, dili ka man maminaw, dili ka na makapakunhod sa iyong pagka-Diyos, dili pud makapadugang sa iyong pagka-Diyos. Protestingan sa tao nga di ragyo maminaw sa pulong sa Diyos, that is a minus factor. Pero kung ang tao maminaw sa pulong sa Diyos, matod pa niya sa City 24 sa Mateo, si bisan kinsa nga magapatalinghog sa ak mga pulong ug magatuman niini, gipakasam ko siya sa usa ka taong buutan nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Sa dihang mihuros ang hangin, mibundak ang ulan, umibulog ang dakong baha, ug mihapak ni adtong balaya, apan kadto wala mapukan, tungod kay kinisya na tukod man ibabaw sa bato. So ang imong pagpaminaw ug ang imong pagtuman sa pulong sa Dios para na sa imong kayuhan, dili na sa kayuhan sa Dios. Kaya ang Dios maayo ang daan. Kinahanglan ka sa kaayo sa Dios, pinaagi sa imong pagpaminaw ug pagtuman sa iyang mga pulong. Gani humaniana miingon ang Ginoo, apan bisan kinsa, si bisan kinsa nga magpatalinghog sa akong mga pulong ug dili magatuman niini, gipakasama ko siya sa usa ka taong buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Mibundak ang ulan, mihuros ang hangin, mibulog ang baha, ug mihapak ni adtong balaya, ug hilabihan kadako sa iyang pagkapukan. Damyos o damage. Tuod kay gitukod man niya kini ibabaw sa balas. Ayan. Kaya hilabihan kayo kami nung danon ang pulong sa Ginoo. Regardless kung unsay estado ni mo sa kinabuhi, na amang ka sa gobyerno, na ka sa negosyo, sa pamilya, sa simbahan, mas lalo na. So, di ba? Kinahanglan good na to ang pulong sa Dios. Busa ang Dios, dili kini siya pangalan, apan usa kini siya ka hulagway sa usa ka karakter. Ang Dios, usa kini siya ka hulagway sa gitawag karakter. No? Nga mao ang pagkabalaan o ang pagkamataro. Kung kinsa man siya, ang Dios lamang ang kwalifikado sa titulo nga gitawag og Dios. Di ba? Wala na ilaing kwalifikado may son. So ang Ginoo, ang Dios, gitawag siya independente nga nagalungtad siya, no? Sa wala pa ang tanang mga butang, o nagsugod siya sa wala pa'y sinugdanan sa tanang mga butang. Iyang gihimo ang dili makita nga kalibutan, but pasabot governing influence. Gitawag na siya Kingdom of Heaven, nga gitawag natong supernatural. Apan iyang gihimo kining gitawag nga creation, pinagi sa paggamit niya sa usa ka konsepto o ideya nga gitawag og ruler or gitawag rulership, og nga ang magbubuhat ang Dios nahimo siyang usa ka gobernador sa kinatibuk-an sa gitawag nga gihimo niya nga gingharian, nga gitawag og gingharian sa langit. Ang laing pulong sa gitawag ruler, pulong nga ruler, buti pasabot king o hari. So gitawag sa Dios kining maong gingharian nga langit, ug nga ang Dios mao ang hari sa gitawag nga gingharian sa langit. So mo gitawag na siya Kingdom of Heaven. Pag moingon gani tag heaven, pangalan ka na sa usa ka nasod.
Pagmingon kita og kingdom of God, but pasabot ang iyahang influensya sa usa ka teritoryo, no? Nga sa ato pa, kingdom of heaven on earth, ang gingharian sa langit diri sa yuta, nga ang gingharian sa Dios ang iyang influensya, nagikan kining influensya dito sa dili makita nga gingharian, gidala usab niya diri sa gitawag natong earth. Ang earth o yuta, gitawag na siya colony of heaven, no? Butasabot anang colony ang iyahang laing teritoryo nga kumbaga annex sa iyang home territory nga mao ang langit, pero iya kining gi-extend sa laing dapit nga gitawag og yuta. So ang yuta gitawag siya a colony of heaven. Sa ato pa, kolonya sa langit. Nalang tayo bad experience ng colony tungod kay sa una ang Pilipinas na ilalom sa kolonya sa Espanya 330 years. Doon na tayo mga bad experiences kay grabe ang mga pagpanlupig, pagdagmal, no, panikas. Yeah, ang bulahan lamang katong pipila. Nay naminaw na eh, al, no? Si Irene watching from Hong Kong. Warinti ba nato na? Kumusta di ay kay Irene, no? Wala na ko nabasa tanan sa wall kay sugod na tag discuss. But anyway, good morning and God bless Sister Irene. So padayon lagi paminaw Irene, ha. You are watching from Hong Kong. Thank you. So kinahanglan gyud nga masayod kita nganong naglungtad kita. Kita nimo daghan ng mga tao nga hilabihan ka kwartahan. Uban gani nagdubig eskwela perti naghanag mga kurso. Pero ngano man ang tao mo abak nito sa sayop nga conclusion. Gusto nilang hunusan ang ilang kinabuhi. Di kay wa sila kasabot kung ngano nga sila naglungtad. Kung sila makasabot unsay katuyuan ngano nga sila buhat sa Dios ug ngano nga sila naglungtad, no? Busa kinahanglan gayud nga ato ang masayran ang mga hinungdan ngano nga gihimo sa Dios ang tao. So mao na ni daan sinugdan, no, ang Dios, no? Og iyang gihimo ang pinakaunang gingharian nga gitawag invisible country of heaven. Gitawag siya dili makita nga gingharian sa Dios. Gitawag nato na og langit. Mao kana siya ang sinugdanan sa konsepto og huna-huna mahitungod sa gingharian, kingdom sa English, nga ang buot pasabot na state government, matod pa ni Dr. Miles Monroe. Nga ang buot ipasabot di ay ang gobyerno sa usa ka nasod. Ayan. So kining maong konsepto sa gingharian, hinabihan ka ang importante. Nagakinahanglan kini, kinahanglan gayud kini, o importante kini sa pagsabot nato aron nga atong ma-appreciate, matugkad ang katuyuan tumong ngano nga gihimo sa Dios ang tao. Ang Dios ug ang tao ug ang relasyon sa Dios ug sa tao ug ang relasyon sa Dios o sa tao labot sa gobyerno nga gipial sa Dios sa tao. Now, padayon ta sa anan may son, kayot lang kayo, mangita at taglayang awit may son, break sa tagajot for personal necessity, no? Atong, awiton nyo rin, ipaawit kay Eliezer, no? Al, ang kining awit nga bagong buhay. So stay tuned, samtang mag-awit, yan ang maminaw tanin ning maong awit kikan kang Eliezer.
Nasusunod ang mga buong
Amen. Salamat kayo sa maong awit nga atong nadunggan, no? So ayan na sa natutan-aw ni ato mga viewers mayson. Si ano? Kanila na address wall si Al. Then si Irene, no? Good morning po, watching from Hong Kong, Pastor. Okay, salamat kayo. Gi-invite siya ni Al, no? So salamat sa imong pag-invite siya, Yahal. Good morning, Sab, kay Normaline Malbino. Salamat sa imo hang pag-join sa toa nining tagna. Yato, Sab, nga gitimbaya, no? Ang tanan nato mga suon nga nagasunod sa ato ang tulumanon karon. Sama kanila ni Elinciano Lasib, ang akong igagaw diya sa Kulon Sabak. Sir, good morning. See you soon, no? This coming August. Like Jean Kumahig or Rebilio. And then kang Abristo Anubudadong. Kay Carmi Inopia, kay Pastor Danny Pilicano. Then kay Lorna Bitia. Og may usap kay Eric Lindo, Marites Anduyo. Og kay Normalin, no? Malbino. Then usab atong gitriya si Ismi Magkidong, si Ray Vitorillo Pada. May usab kay Mary Jean Manatad, Ray Masumpad, Anita Tihares, Telma Ricadio, o kay Ma Fisas Terol Orosio. Okay, murag salawan galing ni. Kay Helen Madahi, ang atong estudyante diya sa Kalinan, kang Marcha. Then kay Sir Schoolmate Ariel Gripa Antonio. Ayan, good morning sa inyo. Then kay Joel Natad, Raquel Jagoni diha sa Malita, Davao Occidental. Kay Jima De Leon. Kay Pastor Ricky Oyanggurin diha sa may Nueva Vizcaya. Masiguro si Pastor Ricky Bisaya ni pero na nasa Manila. May nangyong Tagalog o kuwani siya. Nagtudlo sa gitawag na itong claim. Sa kanin ang claim. Nakalimot ko sa claim. No? Central Luzon. Siguro na siya, Institute of Ministries. Of course, ang atong pastor, Pastor Mario Magno. Then my beloved wife, Lulit Perez, Lia Punto, Molimente. Then si Noy Mandanao, si Reza Maid Hiniralao. Of course, ang atong assistant, Megson, technical assistant, si Jade Alag o Gaga Megson. Dalay kong Diyos. Good morning, Sab, kay Ismer Magkidong na karoon nagpahabol. Dalay kong Diyos, Megson. Matuta sa ato ang sa continuation sa ato ang magduon. Hilabihan ka na ba kamahinang danon, Megson. Foundational ka ni siya. So yung ano na ang tao malikayan, ang itawag trahedya sa kinabuhi sa tao, kinalan masayod ka sa imong katuyuan. No? Now, atong sa iron, ang balaan ng katuyuan sa Dios labot sa paghimo niya sa langit ug yuta ug maingon man sa paghimo niya sa tao. Kay dili makatarunganon nga mangutana kita, no, sa Dios ang hari sa langit ngano nga siya naghimo man og mga anak. Gitawag na siya sa English og offspring o kaliwatan sa iyang dagway og sa paghimo niya sa gitawag natong makita, visible earth. Wala pa ba di ay matagbaw ang Dios og mahimuot sa iyang dili makita nga gingharian uban ang mga anghel. Gitawag ni siya spirit beings.
Wala pa ba dahil sa matagbaw ni Ana? Nagatuo kita ng kining maong mga pangutana na sandig sa pinakakinaiyahan sa Dios mismo. Daghang mga butang na atong masairan labot sa pagkakahibulungan sa Dios nga siya nagalungtad lamang sa iyang kaugalingon nga dili nato, wala nato ug mahimong wala nato magsuon masairi. Apan gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon ngadto sa tao aron nga makita nato ang katahom sa iyang kinaiyahan. Kaya di nato makita ang Dios. Pero gipayag niya ang iyang kaugalingon, pinaagi ka nato. Ako Osmon, gipakita sa Dios ang iyang kaugalingon, pinaagi ka nato. Naghihimo niya. Kaya tanan nga niya ka nato, manifestation ka na. No? Sa gitawag nato may suon, nga kung kinsa ang Dios. Yan, di ba? Kajut lang kay ako sa taoning pabul ni Al. Matunan ni Al, namina po ang imong igaga pastor si Ramel Katsawan. Good morning dia, Ramel. O gangyang asawa si Sister Liling Grigana Katsawan o sa ilang panday karon. Elder Dani, parasan bana ni Luting Lasib. Kumusta din kay Luting? Sa bana si Dani. Salamat kayo sa iyong pagpaminaw. So tanawa. Tanawa pa kayo may doon. So wagod kayo makita, makaplagan ni Re, sa gamayang anino sa religion. Kaya ang religion is not God's idea, is man's idea. No? So, una, ang gihimo sa Diyos, naghimo siya sa gitawag invisible kingdom. Mga nagitawag nga kingdom of heaven. Nga akong usbon, pagkamingon nga ni kaog heaven, ang buti pasabutan na ang pangalan sa usaka nasod. Ayan. Nga kining maong nasod, gitawag home country. No, an invisible country called heaven. Pero ang gihimo sa Ginoo, maigsuon, dili siya makita, pud makita ang iyang gingharian, nga gilangkuban, maigsuon, sa mga anghel, nga gitawag og spirit beings, dili pud makita, nag-extend, gi-expand niya ang iyang territory, naghimo siya og gitawag nga territory nga gitawag og earth, yuta. No, so usa kini sa mga nga bisan tuod ang Dios naanay dili makita nga gingharian nga gilangkuban sa dili makita nga mga lumulupyo nga gitawag og mga angels. Pero tuod kay usa sa iyang mga characteristics mauman nga siya gugma. God, matod pa sa unang Juan 4:8 og versikulo 16. Okay. Tanaw na to dire kay naman tay dali ra makita dire nga Biblia, no? Unang Juan 4:8 ni ambak ta sa 16. Ang walay paghigugma wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. So ang Dios daw matud pa niya gugma. So sana sa mga characteristics sa Dios nga ang Dios gugma. Sa 16 matud pa niya og kita nakaila og mituo sa gugma sa Dios. Alang kanato. Ang Dios mao ang gugma. Og ang magpabilin sa gugma magapabilin sa Dios. Og ang Dios magapabilin diha kaniya na partikusgana. So wa siya magingon nga kung ikaw magpabilin sa imong relihiyon, hinuo ang yagingon kung ikaw magpabilin diha sa gugma, mos ayaw gyud himo tuguti nga mawala ang gugma.
kaysa higayon nga ang gugma na ganay mawa na wag tangtanan. Good morning sa atong friend Pastor Juni Mahadukon. So ato lang ipaibaw ang taga-kulon sa MAC. Nga karong August 14, mauna ang ato ang ikaduhang church anniversary o ang ato ang speaker, Pastor Juni Mahadukon. So madunggan na ganyan nyo, makita niyo si Pastor Juni Mahadukon. Ang usang katanong pastor evangelist. No? So, nindot kayong gisulti, Ginoo may igsoon, no? Nga ang Dios gugma. Ya, kung kita magpabilin diha sa gugma ang Dios usab magpabilin diha kanato, walay religion. There is no even a shadow of religion established by God, but rather a kingdom, a government of a country, because kingdom means state government, a government of a country. Manahinong dan, matod pa niya sa Genesis 1:26, let them have dominion. The word dominion, mamlaka sa Hebrew, ngambot pasabot kingdom, ngambot pasabot sa kingdom, state government, a government of a country. So, gihimo na sa Diyos, di ba? Dili in town religion. Now, atong sundan, nga ang Diyos, ang ipagkamaayo nga ang iyahang gingharian nga dili makita, i-extend niya pinagi sa gingharian nga makita. Gitawag og earth. Kinitungod sa iyang gugma. So, matod pa sa balang kasulatan nga ang Dios gugma. God is love. Wala mag-iwan ang Biblia nga ang Dios Adunay gugma. Kaya posibleng mahurot, no? Siya mismo gugma. Wala siya magsuon, wala pa yun ang Biblia nga siya dunay gugma, kundili siya gugma. Maunang dili malisod alang sa Diyos ang paghigugma, tuod kay siya gugma man. Di ba? So importante kayo kini magsuon nga gitawag nga distinction. Pagbot sa pagsabot nato sa katuyuan, no, tuod kay ang Dios gugma, ang tanan niya mga buhat, actions, ang tanan niyang hunahuna, ang tanan niyang isulti, ang tanan niyang gibuhat, magsuon, bunga, resulta, ug tungod kini siya sa gugma. Ug ang hilabihan ka klaro nga kalidad sa Dios nga ang Dios magsuon gugma, ug nga kining gugma ang karakteristik sa gugma nagahatag ug nagapaambit. Ayan, so mao na siya ang pinaka essence sa gugma. Muna nga kita ato na lang kinaiya ang maghatag ug magpaambit. Lipay kayo ka pagka ikaw naghatag ug ikaw nagapaambit. Kaya nga naman, usama na sa karakteristik nga gihatag sa Dios kanato. No, ang Dios gugma. So tungod ni ana, kay mao man ni ang pinakakinaiyahan sa Dios nga siya gugma, gitinguha niya nga iyang ipaambit ang gitawag nga rulership. God wants to share His rulership and His government. So in essence, ang gugma matuman kini siya sa diha nga siya muhatag ug magpaambit sa iyang kaugalingon. Mao kini siya magsuon ang gitawag nga panulundon nga kinaiya sa gugma nga nagadasig sa hari sa langit sa pagmugna o gitawag offspring, no, mga anak o kaliwatan, gitawag nato mankind, nga gitawag nato human entity, no, kining human entity o mankind, dili ni magsuon mga lalaki, o dili ni grupo sa mga lalaki kundi naglangkob kini sa babae o sa lalaki, no. So iyang ipaambit ang iyang
kingdom rulership. Sa laing mga pulong, ang Dios gihimo maigsuon sa katuyuan nga ang gitawag og rulership and leadership. Okay? The purpose why God created man is because of rulership and leadership. Balik ko na to itong Genesis 1:26 account. Let us make man. So, kining man diri, dili ni lalaki. Wala gender, so, lalaki. Yung lalaki lang, kung dili magsoon. Entity kini siya. Itawag kong mankind. Ito pa, spirit being. Gikan ka na sa Hebrew word na gitawag og ish, meaning spirit being. Buhato na to ang tao, man, og kasama na to. Okay? So, iyang gishare ang iyang rulership og leadership, humana na mayon siya og sila magabuot. Tanawa? And let them have dominion. Akong balikon, meaning, let them have kingdom. Let them have a country and a government. So, mga importante, masabta na ito ka na. So, mao kang hinungdan nga ang mensahe sa Ginoong Hesukristo sa dihang iyang gihulagway ang kapanahunan sa gingharian sa Dios o ang tanan niya nga provision alang sa tao. Ang indikasyon, no, unsa kining gingharian nga kini ang gingharian, no, belongs to mankind. Sa wala pa gitukod ang kalibutan. Moinungdan nga matod pa niya may gisoon sa Matthew 25:34. Sa English matod pa niya, then the king will say to those on his right, come, you who are blessed by my Father, take your inheritance. Usa na ang inheritance sa tao. Usa ang iyang panulundon, matod pa niya, ugang hari, miingon. Ngadto sa naasa tuo, umari kamu. Kamu nga gipanalanginan sa akong amahan. Dawata ninyo ang inyong panulundon. Ang gingharian, the kingdom prepared for you since the creation of the world. Dawata ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagkahimo sa kalibutan. Laliman ka na. Diliin taon religion ang atong panulundon. Kingdom. Legal governance. No? So, busa, usa kini ka panghuna-huna o ideya sa Dios nga iyang ipaambit ang dili makita nga gobyerno sa iyang nasod, gitawag og kingdom, alang sa iyang uban sa iyang offspring, kaliwatan. Nga gitawag niya mankind or human entity. Og naghatag sa mankind og human entity sa tao, no, sa kinaiyahan o karakteristik sa Dios. Ayan. So, mauna, ato yung gipasabot pag-ayo, ang iya di ay panulundon nga gitagana alang sa tao ang gobyerno sa usa ka nasod. No? Muna gitawag tag colony. An expanded, extended territory. Kunya, sundi ko niyo mayo. Di ba makita na ito kining mga teritoryo, muna yung atong kasing-kasing. Dili naman siya kinahanglan pang no, maghimog lang yung teritoryo
Kay iyahan naman ni lagi ito gyang yuta ang iyang concern karon kining teritoryo nga ma ilalom balik sa iyang influensya. Gitawag siya Kingdom of God. The Kingdom of God is a governing influence of God over a territory. And this territory, later on we will know that this is our hearts. Kinahanglan mapanag-iyag balik sa Dios. Kitawag na siya redeem. Magpasabot sa re, gihatag, gikuha pagbalik, gipanagihan pagbalik. Dim, gipanagihan. Ang re, gibalik, gipanagiya ug balik sa Dios ang atong kasing-kasing. Ayan. So, busa, hilabihan kami nung danon nga ato ining tagsa-tagsahon, Mason. Nindot kayo ni. Just follow me very closely because this is a series of lesson. Wala naman tayo igong panahon, Mason. This time, muato ta sa pagpamalandong o pagpasalamat sa Dios. Salamat sa tanan nga mga ato mga viewers o bisan pa sa ato mga listeners. Sunod na lang na ako tanahon ang iyong mga text din na ako mabasa tanan, Mason. Nagpahibaw lang ang uban din, Pastor, wala may load, di may mga text. Pero minaw sila sa Facebook o minaw sila sa radyo. Ang uban nag-late tune sila, Mason. Pasansa na ito yung inside rig, gikan kay John Vergara. Namatpan niya, Pastor, praise God, Pastor Nick, nindot kaayo. Salamat kayo, Pastor John. City lang kayapon sa itong klase, matag lunes kung bakante gid ka. Appeal kayapon ka, wala ka na mong di-erase. Parayin lang kayapon. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ito tayo, Mason, sa pagpamalandong, Mason, sa pulong sa Ginoo. Magampo ta humaniana maghimo ta magsuo og pagpanamilit. Dalay gyud may gugmaon nga Dios, nitak na dako gyud kaayo ang among pagpasalamat nga amo na share ang imong mga pulong Ginoo nga amo kang na share ngadsoban. Pinagi sa imong dakong gugma, pinagi sab sa imong pagpial kanamo sa pagbulutan ibabaw sa yuta. Lord God, salamat nga imong gipahinumduman ang imong mga katawhan kung kinsa sila, unsa sila, ngano nga sila naglungtad sa ilang katuyuan, sa ilang buhaton, Ginoo, kaasa sila padulong, Lord God. Kani mga pangutanahan, Ginoo, salamat kay mga hatagag tubag in light of scriptures. Panalangini ang tanang nagapaminaw karon, pinalanggan among mga Filipinos nationwide, worldwide. Continue to bless them, Lord God, with knowledge, understanding, and wisdom. Continue to bless even all our government workers, the frontliners, including, Lord God, all our church leaders, church workers who collaborated with the heaven through prayers and through sharing of the gospel of the kingdom. Salamat, Ginoo. Liguna ang imong mga katawhan. Katong nakakaroon sa banig sa batian, Ginoo, by the authority of God's word and by the power of the name of Jesus Christ of Nazareth, we decree, declare blessings, healings upon their sick bodies, peace and joy in the Holy Ghost. Salamat, Ginoo. We exalt to you this nation, O God, by the authority of your words and by the power of Jesus' name. Amen. Sa ngalan Dr. Mike Nis sa DXXM 97.7 FM o kay DJ Gaga sa Technical Department ni Uban sa AKMGC Bunawan, Davao City. Uban sa inyong alagad, Pastor Nick Perez,
Manamili tog mingon hangtod sa adlaw nga Huwebes ni semana sa atong series of lesson. God bless you. And remember, we love you and bye-bye. You have just listened to Maximizing the Gospel of the Kingdom with your pastor, Nick Harris. If you enjoyed today's message, we'd love for you to connect with us. Head over to our Facebook page and like at Apostolic Kingdom Ministries of Jesus Christ. Watch our Facebook radio broadcast and help us to share it with more people. If you have any questions or comments, get in touch with the following mobile numbers: 0948-557-9687 or 0905-406-4350. Reach us via email, nickparis.akmjc@gmail.com.